pagpara sa mga sakyanan. Dayon i-check ang smoke emission pinaagi sa opasimeter. Lantawon kung nakapasa sa smoke density nga 2.5 grams per kilometer. Samtang ginapaabot ang resulta, ginakuha usa ang mga detalye sa driver alang sa documentation. Mao kini ang ginabuhat sa mga personahe sa City Environment and Natural Resources Office Concenro aron i-monitor ang standard smoke emission sa mga diesel-fed nga mga sakyanan. Kinisubay sa Ordinance No. 38 Series of 2021 o ang Comprehensive Anti-Smoke Belching of General Santos City. Regular kini nga ginabuhat tungod sa sunod-sunod nga mga reklamo nga nadawat sa buhatan tungod sa adunay mga sakyanan ang nagabuga og itom nga aso. Ang anti-smoke belching is one of the services na gina-provide sa atuang opisina and base na sa atuang local ordinance. No? There was an ordinance long time before, no? And then na pa-amend nato na last year. So we are now implementing the unsa ni kaning atuang amended na anti-smoke belching ordinance. So daily natay team na nagabantay sa kalsada and then randomly nagapara na sila og mga sakyanan para mag emission test kung pasado ba o dili ang atuang mga sakyanan. But these are only for diesel-fed na mga sakyanan. Usa ang sakyanan ni Romeo Eroy, 43 anyos, negosyante o residente sa Barangay Kalumpang, ang wala kapasa sa standard smoke density. Sa kuwan lang yun ma'am, murag dati man jud ko nga driver. Kuwan lang siguro na siya ma'am, 6 months naman ko na wala ma-change oil, air cleaner, o kana siguro yung exhaust pipe, limpyahanan lang. Mao lang siguro na ma'am, kay gamay ra man pag diferensya, 3.5, 2.8, gamay lang. Si Fernando, driver, nalipay kini nga nakapasa ang iyahang unit sa smoke belching test. Okay kayo kay pasado man. Ikaw ang driver, anak? Yes ma'am. Ikaw ang tag-iyapod? Dili, driver man. Siyempre para sa kwan pod sa safety pod nato o safety pod sa uban basi kadamay ta og lalayng tao ba. Ang itom nga aso kun smog nga ginabuga sa mga sakyanan o motor, mga chemical-laden smoke nga lakip sa greenhouse effect nga posibleng makaapekto sa climate change. Ingon man kung si kinsa mang makasimot sa maong aso, posibleng makaangkon og respiratory problems. Maong hingpit nga gipatuman sa buhatan sa Senro ang anti-smoke belching operation. Ang standard sa smoke density 2.5 grams per kilometer og sa kinsa mang tag-iya sa sakyanan ang dili makapasa sa standard, matikitan og makabayad og penalidad gikan sa 500 pesos hangtod 2,000 pesos. Kung nakapasa, isuhan og sticker aron marilisan og certificate nga requisitos usab sa pagkuha og clearance kon permit of delivery. Together with the advocacy sa atuang Department of Transportation, no, na malinis na lansangan, no, mamalagi ato ang advokasya, and we want our drivers, ato mga car owners, no, na maging responsible car owners sila, no? So we are advocating for that. So kung makita nato na ato mga sakyanan medyo itom na ang aso, then it's time for for maintenance. So we just want to promote that sa ato ang mga responsible car owners, no, na i-maintain ginato ato ang mga sakyanan so that we can contribute dito sa pag-maintain sa clean air sa ato ang kinaiyahan. Eva Kaitom, Brigada News.